Malasa na kurong adlaw bailando. Uy, ano ka, oy? Usdak mo na ng imong mukha, ganahan na ba kayo ko, anak? Ako na lang na, be. Ay puning akong malas bay. Ha? Unso may nagkadimalas ni mo? Nalubong sa lapok ang akong bulldozer. Bulldozer? Nalubong sa lapok? Imposible, anak. Na, bisag yun sana ako bay, oy. Di naging mada. Diin ka man malubong sa lapok. Dito sa plantation sa saging. Ha? Gibiyaan ako, nadugay, oy. Gisapot ko paningkamot nga, maukang na ako sa lapok, wa mangyod. Unya? Ay, kapuya ba yung trabaho ay, morisahin ko. Unsa? Para ka nara, murisahin ka na? Basta. Unsa magkawin? Ingno na ako nga tong amo nga, morisahin ko. O, bahala na sila mo, ugat na itong bulldozer eh, na nalubong sa lapok. Kapoy ba yung trabaho ay? Uy, Iloy, unsa magkawin? Wag ko makasabot yung trabaho hasol. Ha? Kapoy kayo, pero pila na ba yung tayo sweldo na to? Mga morisahin ko eh. Oh, Pauli ko sa mo dito sa Davao. unsa? Iloy! Unsa magka... Oh, Noy! Ako tayo mong bulldozer kay nasakira sa bakho! Unsa? ay. Hala ka ba, Iloy? Nadumping yun ay ang cover sa imong bulldozer, oh. Buang ako bakho Berik, asa naman ron? Kisa may nagdas bakho. Okay na to eh. Pero ay kabla ka, matres mo nun to kay niyar man to sa usa ka plantation trabaho. Hanggawa ko niya. Mupay nalubong ng bulldozer sa lapok. Nya iya pag yung gisaghiran. Kanya ba, unsaan mo na nato ini, ha? Unsaan man ini mo? Hangyol ako ninyo, be. Nga. Morisaya na bitaw ko. Oh. Alam mo pagsaba nga nasagiran sa bakho ning gimanihon na bulldozer. Og nalumping ang cover ini. Unsa? Niresign di kasi man trabaho, Iloy. Oo, kapoy trabaho ama eh. Init pa kaayo. Unya di ta kapili asa ta maasahin. O kung asa iasahin ang heavy equipment nga akong imaniho. Reklamo na gid ko itong dito ko gipatrabaho sa plantation sa sagingan. Pertir bang lapo ka mo eh. Nalubong gurug maayo ang akong bulldozer nga akong gimaniho. Mao kami surrender ko. Unya, nananghid kag taro sa imong amo. Verbal lang ang akong pagpananghid ma. Oh, wala kay formal nga pagpananghid. Basta mao na to ma. Ang importante nga nakapahibaw ko sa akong amo nga morisahin ko sa akong trabaho. Oh. Uy. Si Bay Lando man eh. Kadyo sama ha. Hello Bay Lando. Oh, wagan mo ba, oy? Naugkat ang imong bulldozer. Ug nahibawan sa atong amo nga nalumping ang cover ini. Suko sa atong amo bay. Ikiha ka kuno niya. Unsa? ...2013 pa ito nahitabo. Sulti lang sa kong amigo nga ako nahibawaan nga ikiha ko sa kong amo. Abi na kong sulti lang kadto sa kong amo. Kay wa man ginikihan ako. Nang labay ang mga tuig. Tuig 2019, nagplano kong manarbaho sa lain o baka sa abroad. Kay naminyo na lagi ko. Mao nga milukat na kong mga requirements. Ug usa sa kong gilukat mao ang NBI clearance. Ug unya, may pending magkakaso, sir. ha? Unsa man kasuha, sir? Malicious mischief. Ha? Bahin sa unsa man ang kasuha, sir? Hala, ganun na amang ka ang kasuhalo eh. Kinsa man nagkihani mo, anak?
Sa akong pagpakisusi dito, ang akong amo kanhi di ay sa heavy equipment rental ang mikihan ako. Bahin niya itong nalumping nga bulldozer. Nga akong gimaniho ka niya ito. Gitinuod gid ay ko sa kong amo nga ikiha ko niya ito. Wala ka mahibaw nga gikiha ka? Gignan ko ni bailando adto nga ikihaligi ko sa kong amo. Pero abi man ako di tinuod kay wa ba siya nidakop na ako. Wa man sa ko'y warrant of arrest. Mao bitaw nga abi na ako wa ma-file ang kaso. Unya, unsaon na ni mo ron? Ang tambag atong NBI agent nga adtuon ko nun ako ni sa korte aron mangayo ko og clearance kay nakapinding pa man ko nun ni nga kaso. Unya? So ay na ako kontak ang akong amo. Mangayo na lang ko pasaylo aron maklear ning akong kaso. Dugay na bitaw to. Magpakisusi ko ni bailando ini. Kung mao pa paghihapon ang opisina sa akong kanhing gitrabahoan. Patay naman kuno ang atong kanhi amo bay. Unsa? O, patay na di si Sir? Ooy, mga pila na katuig na kunong patay na si Sir. O, ano di ko'y complainant ane? Unya, kung ipadayon sa iyang mga kaliwat ang kaso nimo, Ha? Unsa? May kaso ka day Iloy. Ulagi ma. Unsa makaibuhaton ako ini? Pastila di mo. Taan palagi ko adto. Nangasagod ka. Kung gipasidan ang kandaan sa mga among ikiha ka. Gitinuod yun ka niya kiha. Maulagi ma. Anya, unsa ba na ni mo ron? Pagayon ang pasaylo sa imong among imong nasadaan. Patay na lagi siya ma. Mangayon na lang unta kong clearance sa anis korte. Apan, mahadlok na hinuon ko nga maablihan na sabing kasuha sa pamilya ni Sir o ipapreso na ginanon ko. Unsa? Ginoo ko ba ya? Anya, unsa may bato ni mo ani ron? Magtago-tago na lang ko ini ma. Kaya may pending naman di kong kaso. Unsa? Dili lalim ang bation nga maghunahuna ka nga may pending kang kaso. Mataglihok na ako maghunahuna ako nga basin usan ni mga adlaw kalit lang nga doon ako'y warrant of arrest. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagkuha nako og NBI clearance, nahibaw-an ako may nakapinding nga kaso nako. Malicious mischief. Nga gifile sa akong amo tuig 2013 pa. Apan ngano wa man ko mahibaw ini nga gikasuhan day ko. Ikaduhang pangutana. Sa akong pagsusi, patay na day nga akong amo nga maoy nagkihan ako. Mapalutsan pa ba ko nini og warrant of arrest nga patay naman ang nagkihan ako? Mapriso pa ba ko nini nga patay naman ang complainant? O pwede ba ning ipadayon kasuha sa iyang mga relatives o kaha mga anak? Ikatulong pangutana. Ang tambag sa NBI agent nga adoon ako ni sa korte aron ipaklear kuno ang akong kaso. Safe ba ko ini? Dili ka nga maablihan lang hinuon ang akong kaso o mapriso ko? Ikaapat og katapusan. Kung atubangon ko ning kasuha, posible ba nga maabsuelto ko kay di man gid ako ang nakalumping sa cover sa bulldozer nga akong gimaniho. Laing driver man sa backhoe ang nakasagid adto. Unsa may akong buhaton aron nga mawa na ning kasuha para magmalinaw nako og magkinabuhing normal. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Iloy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang inyong mapaminaw karong adlaw at kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Opra. And of course for any nga mga suliran ninyo maski unsang puntuha, punto medikal, punto legal, andami nga muhatag og tambag og solusyon anang inyong mga pangutana og inyong mga problema.
Pwede ninyo mapadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga Davao City ang ato ang letter sender karong adlaw. Mayong adlaw, mayong pagpaminaw sa Davao. Ato ang letter sender si Eloy from Davao City. Nagtrabaho si Eloy sa usa ka heavy equipment rental sa Butuan. Driver siya og bulldozer, usa ka higayon. Nalubong ang iyang bulldozer sa lapok sa iyang kasapot, iyang gibiyaan ang bulldozer kay mo resign na lang kuno siya sa iyang trabaho. Apan, disgrasyang nasaghiran pagyud sa bakho ang iyang bulldozer og nalumping ang cover ini. Ni-resign siya nga wala magsaba sa iyang damage sa bulldozer nga gimaneho. 2013. Pagka 2019, katong nagkuha na siya NBI clearance, nahibaw-an na lang niya, nga hala, nasa pending kaso nga malicious mischief, gikiha de siya siyang amo. Apan, wa siya nakahibaw, kay ning pauli man siya sa Davao. Gitambagan siya sa NBI agent nga adtuon na lang sa korte aron maklear ang kaso. Ug iya sang nahibaw-an nga patay na di ay ang amo nga nagkiha niya. Okay. So, mauni ang iyahang mga pangutana. Sa pagkuha na kong NBI clearance, iyaha ko nung nahibawan nga naa siya'y nakapending na kaso, malicious mischief, nga gifile sa ako maong akong amo 2/8/2013 pa. Apan, nganong wa man ko mahibaw ini nga gikasuhan di ay ko. Kada mo gumag-file tag kaso, ang kanang mukiha, kung mukiha ta, ang atong ihatag na address, ang address nga last na tong nahibawan. For example, ikaw, no? Pagsuwat nimo pang-apply nimo Eloy, ang imuhang address, ang katong imong address dito sa Butuan. I don't think ning hatag tag Davao, no? Unya, tungod kay adto ra pud na nila ihatag ug ipadala pud ang summons dito sa imuhang last known address. Now, imo na nang sa, kung di ka kadawat, kay wa ka nakadawat, kay wala na ka nagpuyo dito. Maunang wa ka nahibaw, pero mupadayon og masangat yun ng kaso. Pero sa kaso pud nga kriminal, masangat ang kaso, meaning hangtod ra na issue og warrant, dili gani ka makatunga, ngadto kay ma-arraign ka, di gyud pud na mupadayon ang kaso. Meaning to say, nag-ung-ung na dito, wa naglihok ang imuhang kaso. Ang problema lang, the moment manggod mapasaka na ang kaso, gikan sa piskalya, ngadto sa korte, ang mahitabuan is, ang imuhang record, kay connected man ang prosecutor, ang piskalya, o ang korte, o ang NBI, mugawas gyud na sa record nimo nga na akay criminal case. Munang usahay, maski magsalig man po na nga, maski wala na ka sa imuhang address, no? Wala na kayo asa. Masango gyud ka, kay at some point in time, labinag ng empleo ta, mukuha mangyud ta og NBI clearance. Whether mo trabaho ta, mga-apply ta, magkuha tag passport, no, I think magkuha driver's license, mugawas gyud na. Kung dili sa NBI, kanang mukuha tag police clearance. Maunang na kahibaw ka. Pero tungkol kay wa ka mukuha from 2013 siguro to 2019, dinha panigawas usahay sad. Di man na good mo reflect po right away, munang taod-taoran pa. So posible gani nga pag 2014 ikuha kag NBI, nakakuha ka. Kay wa pa nakahibaw ang NBI nga naa di ay kay kaso nga giatubang. Ikaduhang pangutana, sa akong pagsusi, patay na diay ang akong amo, nga maoy nagkihan ako. Mapalutsan pa ba kog warrant of arrest, nga patay naman ang nagkiha? Mapriso pa ba ko ani, nga patay naman ang complainant? Pwede ba ning ipadayon sa iyahang mga relatives o kaha mga anak? Actually, yes.
kung ang gikiha mo namatay, ma-end mo dismiss ang kaso. Pero kung ang kaso is of a nature nga pwede pa mapadayon, no? Ang kiha pwede gid na mapadayon sa mga anak or mga tagtungod kay sila'y mo banos. Pero usually, kung criminal case, practice na criminal lawyer. I think masulbad ra na nimo kung pananglitan di nagtipud sila mo padayon or mo appear sa case, okay? Ikatulong pangutana, ang tambag sa NBI adtuon na lang sa korte para ma-clear. Dili kaha maablihan lang anon ang kaso. Kibaw ka pila naman to katuig and I don't think kana malicious mischief di man gyud na siya dako nga kaso. And usually kung pananglitan man gani kanang dili na pud sila interesado, di pud sila mutunga sa kaso, ma-dismiss ramang yun na. Ang importante, giatubang nimo, and I think yes, sakto ang taga-NBI sa pagtambag nimo nga imong atubangon ang kaso, kay naamang gud na siya yun pod. Nag-ong-ong man na din ha, so kinahanglan nga para ma-clear ka either, hangyoon nimo tong anak dito nga, di na lang, ma-dismiss na lang ang kaso, paibaon nimong korte nga namatay na, ma-arraign ka, no? Gamay ramang kay na, wa man gani na piyansa ng malicious mischief, at tubangon lang na nimo dito, kay para kung di na sila mo padayon, mo file na lang sila desistance, mahuman nimo ang kaso, wa na kay record sa NBI. Okay? Ikaw pa to katapusang pangutana, kung atubangon ko ning kasuha, posible bang maabsuelto ko? Kay di man yun ako ang naglumping sa cover sa bulldozer nga akong maneho, lain driver man ang nakasagihid ato. Okay? Honestly, sad yun, Eloy, murang bati sad yun ang imuhang batasan, nga kay abi naglisod ka, mukwit ka, ning resign ka, wa pagyud ka mangayog klarong pananghirog abiso. Kung ako sad yun, ang tag-iya, or amo nimo, posible sad yun, nga maupod ako ang buhato nimo, kay gibiyaan pa nimo ako ang heavy equipment, mahal baya kaayo na. Mo nang nagka-problema siya, anang imuhang kalaki, no? So, mo nang nakihaan ka, pero kung nangayo lang siguro kag pasaylo ato, posible pag yun nga na pasaylo ra ka, wala gid po siya mo file ng tagkaso or pwede ra gyud niyang ma-bakwi. Karon, ang sunod na kong advice, sunod mo trabaho ka, no? Ayaw anang mubiya ka nga wa kay respeto kay kanang paghatag og trabaho sa usa ka employer, no, amo or kumpanya nato, kanang tabang na kayo na, no? So ayaw lang yun unta nga ato aganing kanang biyaan lang ya di ta mo tahod kay di man pud na mayog reflection kay kung pananglitan mga apply taglain, isuwat nimo imong past employment, manawag sila mo background check sila unsa may ilang isulting maayo nimo kung ingon anak kag batasan, di ba bati, no? So ayaw ana dili na maayo, no? Now kaning imong kaso kinahanglan adto na nimo, yes, posible gyud kaayo nga maabsuelto ka. For me, pwede gyud kaayo nga maabsuelto pa ka and kaya ra gyud na nga dili na gani nimo siya kanang kinahanglan nga pa full blown nga trial or full blown nga case kay like I said, tungod sa kadugayon unya, tungod pud sa kay wala na siguro yung interes, ang importante is atubangon nimo imuhang klarohon og atubang ang imuhang kaso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.